Ah, ita. Asam itong nga tao na kung nawa mo di. Ano nga tuhan, nagyaan na kong kre. Ah. Uy! May nanawag. Oh, naata. Naatay, kuan diri. Pila budget nimo? Kagamay. 1.2. 1.2 million. Sobra kay re. Pilting ko na re. Humot pa kayo. Bago pang luto. Oh. Amore ka. Sa oras ka amore? Uy, kadugay ka na yun. Oh. Ay, kabalaka. Ako'y bahala nimo. Protektado ka dire. Why mangilabuti mo? Ako'y bahala na. Sige. Ayo. Oh. Oh. Saya to. Oh, itong dito no. Itong mo tinawag na ako dahil. Sa may kuha na to diya. Safety ka tayo sa imong lugar. Kabalaka. Kadugong dili ko nano ko da armar nun. Oh, tago lang na. Tago. Ayaw lang na. Protektado ka diri. Basta kinsay mga customer na ko nga mga big timer. Protektado na ko. Uy. Di ra ba ni dinagkor ba ni nga to? Oh, lagi. Ko'y bahala. Ko'y bahala nimo. Sige. Ya, gusto ka magtanaw sa atong Kung epiktos? gusto mo tanaw, unya ko mo hantay nimo da diri pa to. Oh, lagi. Gusto ka magtanaw sa epiktos na to? Oh, tanan. Sige, ako sa WhatsApp dia. WhatsApp ko na ko bayaran. Oh, lagi. WhatsApp dia kaya akong kuwaon. Sige, wat ko dai. Pingin yan ang epiktos bago pa kay luto. Ya, sigurado lang humut-humut pa. Sigurado kayo. Sigurado Sige, sige, gustuhan mo. Tanawon tani ron. Oh, ato'y butang ha. Ay, manghilabot ako dire. Gusto rin mo tanahon? Siyempre mo tanaw kita kay Oh, badak ko bining kantidad Mo kung lagi. sisabot. Ya, tanahon. di ko na tinuod noon. Tanahon ha? Sige, gusto kong tanaw. Ha? Tanahon na to. Sige. Sige, Kadugay ano to? sa tuwami kay dali ko ang oras na po, tanti kayo. Lupin, Ala. May sulwa. wa may suod. Imo ni mo. Di ko ka, man ka nito puli.